Okay, hello. Kumusta tanan diyan, no? So, nanapod ta din karon para makapaminaw sa pulong sa Dios. So, we do believe nga ang gikinahanglan to pagmaayo karon sa tong panahon magyud ang pulong sa Ginoo, which is muna siyang kalanon sa tong mga kalag. Kung count ta 3 times a day, ang pulong sa Dios mo po na ang pagkaon sa atong kalag. So, kung natay kalanon nga physical, naputay kalanon nga spiritual. So, muna nga karon, especially sa panahon sa atong crisis karon, importante gyud nga makabaton ta og mga encouragement sa matag usa ug kini sa atong makita, atong mabatunan diha ra gyud sa pulong sa Dios mga igsoon. Okay? So, muna nga just relax and enjoy. I do believe nga si Lord dunay gi-prepare sa imo karon nga mensahe ug I believe nga si Lord dunay usbon sa imong kinabuhi, especially sa imong sa imong panlantaw, sa imong kasing-kasing hunahuna karon. Okay? So we will pray first, magampo ta sa Ginoo. Father in heaven, Lord, we thank you so much for this day nga gihatag ka namo, Ginoo. It's another opportunity to hear your word, Ginoo, sa matag ma-share nimong word sa matag usa. It will encourage them, it will bless them, Lord God. Ug asa man sila karon, Ginoo, ikaw maga-bless kanila, Ginoo, maghatag usog ug maga-speak kanila personally, Lord God. I'm just an instrument nimo, Ginoo, na gamiton nimo, Lord, para sa imong word nga magagawa, Ginoo, gikan sa imong mga baba, Ginoo. Lord, touch their lives, change their lives, Lord. Change their mindset, Ginoo. And I pray that their perspective, Lord God, will be changed, Ginoo. Especially sa times of crisis karon, Lord. Lord, salamat kay Ginoo, Lord. I just thank you for what you've done and for the things you're going to do karon nga day, Ginoo, kadto. Bless your people today as we hear your word in Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay? So, mga igsuon, right now, without much ado, we're talking about having right perspective in crisis. So, kung makabantay mo karon ang atong mga topics, it talks about kaning sa crisis nga atong panghitabo karon. Okay? Kay pag especially karon sa atong topic, kay kung dili mainsakto atong perspective sa atong kinabuhi, sa atong panlantaw sa unahan, mapildi ta. Okay? So it will make us ma-discourage ta, maluya ta, makwanta, ma-depress ka, pwede mayingon ana. Okay? Pero we can do the opposite thing, which is in panahon sa crisis, instead nga ma-discourage ka, ma-depress ka, pwede ka mahimong kusgan, pwede ka mahimong madaugon, malampuson sa imong kinabuhi. Okay? So, karon our topic is all about, balikon ako, it's all about having right perspective diya sa atong crisis. Okay, now, let's begin. Dini sa Philippians chapter 4, verse 8. Dini sa dini, finally, brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. See? So, kini siya usa ka writing ni Paul, kung imong basahon dito sa Philippians, it talks about right perspective in life. Kung mingon kag problema, kung mingon kag struggle sa life, kining writer sa Philippians, especially kang Paul, he'd been through many crises in kinabuhi. So, di lang crisis, di lang basa-basa nga crisis, kundi bisan pagala nga kinabuhi nag-ungaw tungod sa kalisod o tungod sa problema nga niya. Kay kini siya usa ka alagad sa Ginoo, nganli tanan nimo unsa ang imong crisis karon nga atong giyan karon COVID-19 sa ato personally. Pero kini siya nga tao di basa-basa. Di basa-basa ang giyan nga crisis ang kinabuhi personally o sa iyang pagpangalagad diya sa Ginoo. But iyang gi-focus nasa lahi na perspective, munang nagmadaugon siya, nagbalampuson siya sa iyang Kristohanong kinabuhi. So the same thing with us. Na yung sa dini, finally brothers, whatever is true, noble, right, pure, lovely, admirable, excellent, praiseworthy, dapat mauna karon ang focus sa atong mga panlantaw sa atong kinabuhi. Mauna ang focus sa atong mga pauna-una karon. Kaya nga naman, kung magsige kag lantaw anang di maayo, di nagali maayo, mataklan gyud ka. Okay? So, munang importante nga masabtan nato pag maayo na nga dapat ang atong focus karon, ang atong mga panlantaw sa kinabuhi. I tell you, naagyod sa insakto. Especially, pinabase sa pulong sa Dios. Okay? So, I have some statement na inyatag sa inyo. In adversity or crisis, if we have the right perspective, it has a distinct advantage on us. So, kung panahon sa crisis o adversity, kung naakon tayo insakto lang nga panlantaw, it will
give us an advantage sa atong personal nga kinabuhi. Okay? Na may disadvantage, di ba? Karon kasagara karon sa mga tao, they are on disadvantage nga mga mode. Okay? Pero if you have the right perspective, insakto nga panlantaw sa kinabuhi, insakto nga panlantaw bisan sa panahon sa crisis, you will have a distinct advantage kaysa ubang mga tao. Okay? And another thing, we need to put it in our mind that good things will come out in bad things if we have the right perspective. So bisan pag dili maayo ang dagan sa kalibutan karon, dili maayo nga butang, it will come out, napagyapoy mo gawas nga mga maayong butang, gikan ni ana, if you have the right perspective. Munang nakalainan na kaya naman, pag dili insakto ito panlantaw, it's all begin with our mind, it's all begin with our hearts. Munang akong gihatag sa lesson last time, ko sa inyo, ang crisis, muning usa sa mga comments sa crisis last time akong gi-share sa inyo, it will reveal kinsa ta sa sulod. Remember? Last time naging ko sa inyo nga, pag naay crisis, it will reveal unsay naa sa sulod sa atong kasing-kasing, kinsa ta sa atong pagkatao. Muna kung ang imong perspective sayo, yung perspective negatibo, dili na mahimong advantage diya sa imo ha. Pero kung imong perspective insakto, kay ang muning kamaturan, di ba? Ang crisis, it will always move us. Either it will move forward or backward. Either it will move us upward or downward. Pero, kana nga statement, tinuod lang siya, matinuod lang na sa imong kinabuhi if you have the right perspective. Okay? So, munang importante kayo, bisan pa sa dili na maayo nga dagat sa kalibutan karon, good things will come out in bad things if we have the right perspective. Another thing na akong statement din, how we view things is how we do things. Kung unsa daw kuno atong panglantaw sa usa ka butang, mao sa natong ginahimo, di ba? So, normal kung negatibo ang imong lihok, negatibo sad, di ba? Normal yan. Dili pwede nga nagpositive ang imong una-una, pero ang imong ginabuhat negatibo. So, it's always been kung negatibo imong panlantaw, negatibo sad ang imong mga lihok. O guess what happened? Kitsa may gansi. Kita ra gyapon, di ba? Ikaw ra gyapon kung ang imong perspective sayo dili maayo, I tell you, it will cause defeat or depression. It will cause kanang kapildihan sa imong kinabuhi. Okay? So, munang importante kayo. Kaya nga naman, inani ni siya, it is possible for two people having the same crisis but different perspective. Okay? Posible kay nga dahil duha ka tao, okay, nga pareha ra nga crisis, pareha ra nga dagan sa problema, pero lain-lain sila og panlantaw, di ba? Ang isa di turn it into advantage and the other one into disadvantage, and even feeling niya biktima siya o munang it's getting worse yung kinabuhi. Okay? So, pwede na duha ka tao. Either ikaw karon naminaw karon na mamili ka. It depends on your perspective. Kung gusto ka positive, kung gusto ka dunay mahitabo sa imong kinabuhi, may mahitabo sa imong family nga mga maayong butang, bisag sa imong career karon, musi sa to karon nagkuan ta nabalaka ta kay uban karon. Wa pagid fully nakabalik sa trabaho. Ang uban labi na sa to karon kay napa magyapon ta sa general community quarantine. So munang di pa ingon ana ang atong mga lihok, limitado pa gyapon ta tanan. Okay? So munang it depends on how on your perspective, how you say things. Kay pwede ikaw karon nay duha ka tawo, wala lain ilang mga panlantaw, nagdepende ra gid sa imuha. Unsa imong panlantaw. Okay? Okay. So, now, muning another statement. You cannot manage your way out of crisis, but you can lead your way out of it. Okay? So, you cannot manage your way out on crisis. Di mo ni makaya sa imong kanang ma-manage imong crisis. Sa atong panahon, like karon sa COVID-19, especially sa atong mga leaders, especially sa atong government karon, everyone nga nasa itong kuan karon, puro nangapa. Puro trial and error. Kung di ba kung bantay ka sa atong dagan sa atong kuan karon, trial and error. Di ba? Trial and error. Muna siya naitabo karon. Muna, kung na sa ibang unsa nga updates nga, uy, kini maayo na itong buhaton. Okay, muna siya. You cannot manage your way out of crisis, but you can lead your way out of it. So, ang imong buhaton, kaya di ba pangitag pamaagi nga makalusot kada.
Di na pwede nimo nga ma-manage so binakaron sa atong panahon karon, grabe nga crisis. Di pwede nga imo na sa kwan pa i-minimize. No, you cannot do it. All we have to do is to lead our way. Make a decision. Kailangan doon na kay buhaton, doon na kay desisyonan sa imong kinabuhi para doon ay may tabukod sa imong kinabuhi nga positibo. Okay? Amen. Okay. So, muna siyang importante diya. Another thing, dinay, musgutan. Di ba sa atong panahon sa crisis karon, natay everyone has bad experiences. Okay? I think nobody's exempted right now. As I said, atong niyagi, everyone now is we are now at the same boat. In other words, nata sa usa ka baroto. Di ba? So, dili ka pwede mingon nga, ako ray malunod, kaya nga ako ra din dapit na buslot. So, nata din sa usa ka baroto, sa ato pakitantanan mga lunod yun. Okay? So, munang kitang tanan karon naatay mga experiences, mga bad experiences. But you can turn your bad experience into a good experiences. Okay? So, naay mga thoughts din on bad experiences. Number one, kailangan imo ni mabutang si una. Number one, everyone has them. Okay? So, as I said, nobody is exempted. Everyone is in the crisis. Borat na ogwan sa kwan panahimutang statue. Nipilit ta ba? And there's nothing we can do. Di ba mga scientists, mga scientists unsa baka diha, di ba? Mostly sa ato naa sa mga normal nga mga citizens sa atong country, di ba? So, there's nothing we can do. Naana ang COVID-19, naana ang dagan karon, naanay bagong normal. There's nothing we can do. That's it. Everyone has them. Okay? Then, how to do good things when things are so bad? Unsa man nato nga kanang muni dapat nasa tong una karon. How to do good things when things are so bad? Unsa man nato? Nagpabilin ka? While we're in bad situation, we don't need to stay bad. Wala nagpasabot nga dunay bad experience to karon naata sa crisis karon. We feel bad about it and then magpabilin ka, bad lang yapon ang imong situation. Bad lang yapon ang imong feelings, negatibo lang yapon ang imong feelings. Dili na pwede. Okay? So, the question we need to ask is muna siya ang dapat itong pangutana. What are the good things I can do out of these bad things or situation? Unsa ang mga maayong butang ako mahimo karon? Muning mga insakto nga mga butang. Okay? Di naman yung madinay, na naman ang atong crisis karon, pero ang pangutana, naaba kay mahimo nga mga maayong butang out gikan ani nga crisis. Okay? What should I learn from these bad things or situation? Okay? Unsa may dapat nimo ma-learn karon? Munang ako ning na-mention last time sa akong gi-share sa inyo, giwala sa inyo atong last Sunday. So, unsa may imong dapat i-learn karon? Instead nga mangutana ka kanus ani mahuman sa baka kini unsa balik ba kani sa normal, ayaw na udi paguno na unsa kay ako mahimo karon. I tell you guys, di ba ingkot yung yagi matupan ni Albert Einstein, in difficulties, in times of difficulties lies opportunity. So there's always an opportunity out of bad experiences, out of crisis nga atong giatubang karon. Okay? Especially kung naatay Ginoo sa atong kinabuhi. Wala man tani ginusara, naman si Lord sa atong life. That's why kita nga mga Kristiyano, ikaw karon nga naminaw karon ani nga message karon na ay Ginoo nga makatabang sa tuwa. Okay? Muna ang importante kaayo. Okay. Now, inani siya. Don't let bad experiences defines who do we become. Okay? Ayaw i-allow nga ang imong bad experiences mo define kung kinsa ka. Okay. Kaya nga naman, what we do during bad experiences defines who do we become. So, kung unsa imong ginabuhat during sa bad experience o sa crisis, na mao gina ikaw. Pag nakay buhaton nga dili maayo, negatibo ang imong mga butang, imong pangunauna, panglantaw sa kinabuhi, I tell you, luoy ka. Napildi ka, ma-discourage ka, ma-depress ka. But, you know what? Bisan pag bad ang atong dagan sa atong kahimtang karon, sa pagbad ang dagan sa atong na-experience karon, there is something good gyapon niya na. Okay. Ang sa Bible, di ba, sa Romans, ingon si Paul nga, ingon siya nga,
everything works together for good to those who love God according to His purpose. So, everything works together for good. So, all things work together for good, meaning to say, not only the good things nga atong experience, even the bad things that we experience, even in this crisis nga atong na-experience karon, there's still good things. Okay? So, whether you agree with me or not, I tell you, it depends on how you on your perspective in life. I tell you, pag naalang kay good perspective, especially ang imong perspective na gikan sa pulong sa Ginoo, I tell you, you can never be defeated. Daghang mga tao siguro mga pukan sa atong makita, mga discourage, ang uban nangagihikog na, ang uban nangapildi na, pero kita magpabilin nga badaugon malampuson kaya nga naman we have this right perspective na pinabase sa pulong sa Dios. Okay? So, mo nang importante kayo. So, do not let your bad experience defines who you are. Ayaw ialaw. Dili yes, naatay bad experience karon, pero di na moagi ra ni siya. Okay? It will just come to pass. So, ato nang sabton pag maayo. Okay. Now, number 2, no one like bad experiences. Okay, number 1, everyone has them. So, tatanan. Ikaw ako. We're in the same boat. Kung labos sa tanan, ikaduha nga thoughts is, no one like bad experiences. Wala'y ganahan. Wala kasi kung kitang tao nga, Pastor, ang ganahan, di ko sa itong kahintang karon no. Nindot kaya kung kahintang karon, Pastor. Nindot kaya na crisis, gid ba? Hallelujah. Wala mong gid siguro, di ba? Oh, nobody likes it actually, di ba? Munang tinuod kanang ang atong kinabuhi namo gyud mga mga ups and down ba sa atong kinabuhi ba? Kita kung pwede lang, kung pwede lang ang dagan sa itong kinabuhi gusto ta nga saka pirmi ups and ups and ups and ups. Di ba? Ang uban sud kay gusto sila mag-ups and ups, pero ang uban nag-down. Di ba? Pero that is not the reality in life. Whether you like it or not, kada kinabuhi, akong kinabuhi, imong kinabuhi, atong kinabuhi, sultian ta ka, atong life, nagi mga ups and down. That's the reality of life. Okay? Reality na sa kinabuhi. Muna nga, the issue is, it's not about we knock down. We are knocked down. The issue is, do we stay down? Okay? Di ba na ang issue nga, wala kay bad experience or nata sa crisis karon. Ang issue dili man nga natumba ka. Ang issue is, gabakod ka ba? Gapabilin ka ba? Nga maglubog ra gyapon o mubakod ka, mupadayon mo forward sa unahan. Life goes on. Kailangan nakay dapat makapot sa imong kinabuhi. Nakay dapat ma-achieve sa imong life na naay gihatag nga gisugo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Na yung mga goals nga dapat nimo ma-achieve sa life. Life goes on. Okay? Bisag, yes, dili ta ganahan. Pero rise up. Rise up. I would say it again. Rise up. Na-fail man ta, ato mga niagi, di ba, nata sa fair zone, pero we will rise up. Okay. Muna pinaka-issue na. So, no one like bad experience. Wala lang ganahan na. Kitang tanan, diligid ganahan na. And lastly, turn your bad experience into a good experience. Turn your bad experience into a good experience. Kung sa man, Pastor, this is the key word. Be intentional. Okay. Sa tanan natong paghahimon, it's always been intentional. Dili pwede nga dili ka intentional. And there are some things nga akong i-suggest sa imo. Una, be intentional in doing things that improves your life. Number 1, letter A, in your personal time. Okay. Be intentional sa imong personal time. Especially today that we have a lots of time sa atong kinabuhi. Ayaw pusiki ang imong panahon karon. Okay? Ayaw pusiki imong panahon. So, make your time count. Di ba? So, dili pwede nga kuan kanang wala kay himuon nga kuan kining sa imong panahon, sa imong personal nga time. Wala kay himuon nga makapa-improve sa imong self. Okay? Ayun na sige. Balik ko na ko. Ay sige lang tog TV, ay sige tanaw Netflix so baka da basa-basa sa libro. Especially paghatag sa panahon o sa imong improvement sa imong kinabuhi. Kung negosyante ka, pagbasa mga libro o mag-research ka, so inana ba?
you make use of your personal time na makapa-improve sa imo ha. Okay? Like sa ato, itong mga bata, itong mga anak, di ba, karon sa itong panahon. Ay, nasa sige, padulang cellphone, o sa baka, sigla nimo siya tagay siya something nga ma-develop siya. Okay? Buy something nga din ma-develop siya. Pwede magdala kag libro, pwede ka imo sa ipabasa og libro, something like, ikaw personally, pwede ka maghatag nga matun-an mo siya. Make use of your personal time. Okay? Number 2, your faith. Intentional, especially sa itong faith. It talks about our prayer life. It talks about our Bible reading. It talks about our relationship with God. We must be intentional. Nagtinguha tang tanan nga gusto ta nga makasaka sa atong relasyon nga to sa Ginoo, pero ang problema ani karon, ang atong ginabuhat opposite sa atong ginatinguha. Dili na siya pwede. Okay? So, if you want to experience nga mausab ang imong bad experience to a good experience, kailangan una, muning importante guys sa nansad, make use of your time diya sa imong mga mugro ang imong faith diya kang Lord. Okay. Labi na sa itong panahon karon, we need faith. We need faith. And faith comes by hearing by the words of God. Muna kung wala kay pulong sa Dios nga imong nakatunan, wala kay pulong sa Dios nga na-store or imong nabasa, wala kay basehanan sa imong faith. Okay? So, right now as we are in GCQ or ECQ, kung asa ka karon, I tell you, make use of your time to develop your faith. Okay? Okay, diya sa pag-spend imong time sa Ginoo, sa pagbasa sa imong word, pagkuan ka ng paghatag og panahon sa iya, I tell you, diya mo grow ang atong faith. And you know what? Unsay may tamo pag duna kay faith, miracles happen. Pag duna kay pagtuo, duna gid nay milagro. Mga man of faith sa Bible, naka-experience sila milagro kay naa sila mga pagtuo. Okay. Sa atong panahon karon, honestly guys, we need faith. So have time, intentionally, read your Bible. Balik-balikon gina mo na din sa inyo pag-istorya. Sa uban, di nila pabasag Bible. Kay sila ang ilang mga ministro, uban pa nila nga dunay katungod bubasag Bible. But I will tell you right now, read your Bible. Diba? Naikanta sa mga bata, read your Bible, pray every day, and you grow. See? When you read our Bible, pray every day, spend time with God, you will grow. Diya sa atong pagtuo sa Ginoo. Okay? Another thing, your family time sa atong panahon karon. Say, busy na kita karon. Kasi na-experience na ito ba nga. So, say, makonsensya ko. Kasi, pagkatalaw na ko, so, ni, labi na sa atong panahon karon, high-tech na kita saan. Itong mga bata, tagsag cellphone. Kung di tagsag cellphone, ang isa laptop, ang isa iPad, so mga na diya, tagsa sila, napod siya laptop, o uban pa. Ato na dito, lain sila kuan, wala na panahon sa matag usa. So see, make use of the time. Intentionally yapon ni siya nga ang atong pamilya, atong matagaag panahon karon kanitong quality time. Wala may quality time man magsige ng tagsa mo dito, ang isa dito basa, ang isa dito nagkuan, ang isa dito nag-Facebook, ang isa dito nag-Twitter, ang isa dito nag-YouTube. Ano ba? Wala. So make use of your time. Especially mga father, akong di ko we pray together with our family. We pray together, we read the Bible together, muna siya pinaka-importante. Okay? Then, another thing, you're adding value to other people. Adding value to other people. Okay. So, muna pasabot, pastor. Okay. Mado ba ni John Maxwell, ano siya, we are a people of value and we value people and we add value to people. Okay. So, kanang we are people of value. So, natin mga values atong matag usa ka kinabuhi. So, that's why we are a people of value. So, we value other people and we add value to them. How? Especially sa atong panahon karon sa crisis. Someone is needing you. Someone needs you today. Someone needs you today. They are in despair, naa sila sa problema, naa sila sa struggle sa personal nila nga kinabuhi. They need someone. They need you. Right now, munang look for someone. Call someone or i-text ba kanimo siya, i-message. Dagan na kita karon sa atong panahon, dili na imposible kay karon nga di ka kakontak sa ilaha. Ano man, we have all the technology nga makakontak ta ngadto sa ilaha.
maka-connect na nga to sa ilaha. Bisan like especially sa ato mga leaders, sa ato mga Christians, no, naa sa ato ang message of hope, nasa ato ang mensahe sa gugma sa Dios, nasa ato ang mensahe sa paglaom, nasa ato ang mensahe sa kaluwasan, sa kinabuhing walay katapusan. And you know what, we have this message. So and this message kailangan ato ning ihatag sa uban, ato i-communicate sa uban. Call someone, bisan dasigo lang niyo, not necessary siguro nga magwali ka unsa baka i-kuan diha, but simple testimony or something, simple encouragement kadto sa uban. Kabalo ka bro, naay Ginoo makatabang nimo. Naa si Lord, wala siya natulog karon. He is still in control. The kingdom of God wala naapektuhan sa krisis sa kalibutan karon. That's why God is in control. Napay mahimo ang Ginoo, walay imposible sa iya. By simply saying sa inana nga to sa mga tao, I tell you, you add value to them. Okay? Kung si leader ka, paluwa pa siya, tawagi siya. Yeah. Muna siyang importante kayo. And lastly, be intentional diya sa imong thinking time. Thinking time. Mga sa ato pa mga pamalandong ba. Maguna-una bitaw ka. Negatibong sao mo ginagawa niya. Yeah, with prayer, with the meditation sa word ni Lord, you can think positive, di lang positive, but I tell you, mga pangunahuna nga gikan sa giya sa pulong sa Dios. Muna na kanindot yan. So, give time personally sa imong paghunahuna. Pag usahin mo itong una kay na-overwhelm sa problema, na-overwhelm sa sitwasyon o crisis, ayaw, think something. Ito to, kung gihatag nga verse sa Philippians chapter 4, verse 8. So, whatever is noble, whatever is lovely, praiseworthy, di ba? Excellent, right, di ba? Think about such things. Muna yung tagaag, focus karon. Baga pa sa gi-share sa among mga mentors, ana siya nga, ayaw na to gunaw na ang unsay nawala nimo. Hunaw na unsay nabilin. What was left? Wala naman to. Katong mga kagahapon nga diin atong gipangandoy sa una nga abi na to mabalik pa. Maglisod naman to kay lisod naman to karon gabi na sa panahon sa crisis. No. Unsay naa sa imo karon mo na dapat nimo i-cultivate. Okay? So, let's move forward. So ang atong thinking also, let's just move forward also. Ayaw pa-stuck. Mubalik ng gining kuan. Ana ba gyud ba atong una mubalik ng gining normal gid, mubalik sa bulgid akong buhaton, mubalik ng gining kuan. Na daw bigdi na mubalik. Patay kang bata ka. Na magulat pa ka mubalik ang normal. No. Dili pwede. Kailangan, you must move also forward. Your thinking must also move forward. Ayaw dwell sa past. Diba? Yun ang Bible, diba? Ayun si Lord, I am making a new things. Do not dwell on the past. God is making new things sa atong kinabuhi karon. Bisan sa atong new normal karon, God is making new things. And I do believe mas dagan ang mga tao nga ma-reach out ato karon kaysa una nga wala pa nag-crisis. Muna ko nabantayan karon. Okay. So, muna nga be intentional. If you want to turn your bad experience into a good experience, be intentional diya sa imong thinking time sa pagununa sa imong oras. Pagununa og unsa insakto. Okay? So, now, let's continue. So, dinita karon sa perspective principles. Okay? So, na muning mga prinsipyo nga dapat natong mapatunan sa atong kinabuhi, especially sa panahon sa crisis karon. Okay? Some of these are in general, but I do believe na if we believe ani nga mga principles, then we act on it. I do believe na doon nagi alibyo, doon ay asinso o ang atong personal kinabuhi ug labos tanan ang atong pagpangalangkat sa Ginoo. Okay? So, number 1, perspective principle. Number 1, everything worthwhile is uphill. Okay? Everything worthwhile is uphill. In other words, life is not easy, it's tough. Di ba? Life is tough. Di ba? Dili na nakasayon, dili sayon ang kinabuhi. Dili magali sayon nga pay crisis. Samot na karon nga crisis na. Di ba? So, muna siya nga, everything worthwhile. So, muling dapat masabtan to pag maayo kay nga naman tanan nato nga ginatinguha nga maayo sa atong kinabuhi adtong normal pa og panahon sa kasamot na karon sa panahon sa crisis, dili sa ingon ana nimo makuha sa kasayon lang.
Okay? Dili ingon nga, pag nakakaroon, Lord, tagay ko kwarta, gawas rin yung kwarta. Lord, tagay ko bugas, bundak ni sa kasako sa imong tubakan, dili man na mao. Or nakay gusto pangandoy nga, nangandoy gyapon ko nga mo asinso karon. Oh, gusto ko nga mo lambo ako negosyo so baka nakay mga pangandoy nga din imong gusto makabot sa imong personal nga life. Ay tili di man na makuha sa sayon nga pamaagi. Okay? Diba? Di man ka pwede nga mahimo kang manager sa bangko kung di ka mo eskwela, di ka mo undergo sa process. Dili ka baga sa kuan pa kining hill baka nang bukid nga atong ginakatkat katkaton man nimo na. Wala may success nga easy kayo kanang sa mura og kwan, mura kag si Nay Jenny ba tunga sa imong tubangan. Your wish is my command. Di na tinuod, di ba? So tanan nga mga worthwhile, tanan nga mga angayan ug kanang nindot nga mga butang sa akong kinabuhi ato man ang ginahaguan. Amen. Di ba? Di man ni makuha na sa kasimple lang. Kana karong mga manager sa bangko, kana karong mga nindot og mga trabaho ang uban, iskulahan mo na nila. They're taking time. They have their own time. Oh, say example, pinaka-simple kay example si Manny Pacquiao. Di mo si Manny Pacquiao salig man siya bilyonaryo siya. Oh, si Manny Pacquiao bilyonaryo pero you know what? Kana naabot niya sa kinabuhi 8 times world 8 division world champion, di ba? Inana siya ka banggitan, wala niya nakuha na sa lakaw-lakaw sa daplin niya. Nakasipa na sa bakos. Pagkakot is divisoria. Pag-libag doon sa kita sa bakos ba? Ulok, bakos. Kuhan ka ng lightweight. Lightweight. WBC. Dili pa ni nana. Tanan na kada bakos. Pila ka kumo. Pila ka practice. Everything worthwhile is uphill. This is the principle in life. Ayaw pagpakasayon. You know the word. Di ba? Tanaw sa mga tao, dali ra sige lang pakasayon silang kinabuhi. Gahulap lang matagaan, gahulap lang anay mo tagak sila, hangtod karon pobre lang gyapon. Galisod lang gyapon silang kinabuhi. Wala ko nanaway, wala ko nagunsa lugar, wala ko nag-discriminate, pero I want you to change your mind, to change your perspective. Kaya naman, it's all about perspective. Unsay kalainan sa dato sa pobre, their perspective. Their way of thinking. Muna sa diha. The same thing. Makita mo sa mga tao, mga achievers, successful nga mga tao, nga kontra sa mga tao nga walay nahimo sa kinabuhi. Unsay kalainan nila, the way they think. The way their perspective is different. See? Munang tinuod. But so, I'm here right now to change your perspective. And the word ni Lord muni makapausab sa atong mga panguna-una. Unsaon na to nga mausab atong perspective atong mga panguna-una, panlantaw sa unahan. Okay? So, muning uban sa ato pod, we have uphill hopes, but we have downhill habits. Muna problema. Nangandoy ta dito sa babaw, pero ang atong mga habits, pang-ubos. Diba? Gusto ko dito, pastor. Gusto ko mulampos o pag-eskwela. Gusto ko nga mahimong banggiitan, inunani. Pero ang atong ginahimo daily, pang-ubos. Ang mga habits nato, ang atong mga practices, oy, dapat mag-usab ka. Walay mga tao nga nakakatkat sa bukid nga nagpabilin sa ubos. Walay mga tao nga niabot dito sa summit kay mo nang tumoy sa bukid, di ba? Or tumoy sa usa ka kuan, di ba? Usaka ka sa Mount Everest. Wala man sila niabot dito kay ni kuan lang. Either nagsakay sa helicopter or sa baka ni saka siya. Okay? Munang everything worthwhile is uphill. Gusto ka nga masinso imong kinabuhi. Gusto ka nga dunay kausaban ang dagan sa atong kinabuhi, especially sa panahon sa krisis karon. Ibutang ni sa imong nga principle. Walay sayon sama sa imong ginahuna. Especially sa atong panahon karon. Sa ato as Christians. Okay? We win souls and make disciples. Di man yung nakasayon. Natay mga pangandig gusto tumabot, di ba? Sa ato, especially sa ato as Christians, natay gusto tayong mabuhat ng job, na 144, 1728, and so on and so forth. Di mo na makuha sa inana lang kasayon. Nakuha ni mo na sige na kagkatuluga, nakuha ni mo na sige na kagtanawag TV, Netflix, uwan pa. No. You need to do something. Amen? So, muna siya. That's why, balik ko na ito kay inyo na crisis will always move us. Munang, I tell you, importante masabtan na ito. Tanan ito nga gitinguha.
at naagi na sa ibabaw. Dapat na tayo buhaton para makabato ito na. Amen? Okay, so that's the number 1 principles nga masabtan ito pagkain. Number 2, there's always an answer. Okay, so ganina, everything worthwhile is uphill, nasa ibabaw. Number 2, there's always an answer. Whether you like it or not, bisan pa sa matupad sa mga announcer sa radyo, bisan sa pakuno kang ngiob o kangitngit sa kagabion, musubang yun ang adlaw sa kabuntagon. Oh, grabe kayo nga. Kuan ba? Istorya, di ba? Now, tinuod na siya. Isa kung siya pa nakadulom, nagbagyo ba na anang gabiuna, nagkilat, nagdalugdog, uban pa, usog kayong hangin. I tell you, maabot na ang panahon nga mulurang na siya. There's always an answer. Sa atong panahon karon wala lang, pangutana lang, ano sana, pastor? Ang uban karon na yung mga latest karon, nanak mo yung mga vaccine, ilang na na-invento. O, di ba? Oh. Pero, the truth is, nagit siya answer. Di ba? Oh. Muna siyang dapat tutuunan na akong pagmahal. Now, especially sa ato karon, we are, ikaw ako karon nga naminaw, I do believe na kita, we are a people of faith, or a person of faith. You know? We believe in God. We believe that our God is powerful, is omniscient, omnipotent, He is all-knowing God, He is able and nothing is impossible with Him. Muna itong gitetuhan ng Ginoo, wala imposible sa iya. Sa atong panahon karon, I do believe doon ay purpose si Lord ani. O doon ay purpose si Lord. Kay kini nga crisis karon muni mo mulda sa atong kinabuhi. Kini nga crisis karon muni mo reveal kung kinsa ta sa atong pagkatao. Gamiton ni Lord kining crisis to karon. There's always an answer ani. O usa sa mga answer I would suggest sa ato dinhi karon sa naminaw dinhi karon no. Siguro naka sa kalibog or nagka-problema kasi kinabuhi. There's an answer sa imo karon. And I tell you, Jesus is the answer. The love of God is the answer sa imong kinabuhi karon. In time sa imong crisis karon, sa imong gibati karon, sa imong struggle personally karon, si Lord naa siya. Gigugma ka sa Ginoo. And He is the answer sa tanan nga mga longing sa imong kasing-kasing. He is the answer sa tanan nga mga questions sa imong kinabuhi. He is the answer sa mga tinguha sa imong kinasuluran nga gusto na may tabo sa unahan. He is the answer sa imong insecurities. He is the answer sa imong mga struggles sa kinabuhi. Nga kung muduol lang kada sa Ginoo, siguro nagwa na kay paglaom, nitlit kayo siya ang imong dagan, wala kang nasa ilalom sa tunnel. Pero I tell you, nasa unahan nagpaabot si Lord. And I tell you, He's willing to receive you, to forgive you, and cleanse you from all of your unrighteousness. Love kayo kami, Lord. Jesus is the answer. Sa atong panahon karon, si Jesus mao ang answer. Ug ang iyang word, the word of God, is the answer. Ang pulong sa Dios mo tubag sa ato karon. Nganli mo problema, nganli imong struggle sa life, tanan naa dinhi sa pulong sa Ginoo. Muna nga di sa imong kuan karon, sa imong gimutangan karon, kung nag-struggle man ka o nagproblema ka, naka sa depression o sa baka, there's always an answer. May answer. Naa si Lord, di ka pasagdan sa Ginoo, mahal ka sa Ginoo. Okay? So, all you have to do is just have the right perspective. And Lord, ibutan siya, naa ka, Lord. Then seek Him with all of your heart and you will surely find Him. Ngayon si Lord, if anyone who comes to me, di gina ko isalikway. Duol sa Ginoo. Love ka sa Ginoo. Ika, Pastor, makasala mo ko, Pastor, Lord, Pastor, dautan mo ko, Pastor, Lord, dawaton ba ako sa Ginoo, Pastor? No. Ikaw ang rason nga nung namatay si Jesus ito sa cross. Ikaw ang rason. Nga nung gisamad-samaran siya, namatay siya, kay mahal ka sa Ginoo. Duol sa iya. Ug ang tanan nimo nga gipangita nga tubag sa kinabuhi, makaplagan nimo diya lang kay Ginoong Hesus. Amen. So, muna siya. So, muna importante masabtan ng pagmaayo. There's always an answer. Okay? Muna nga pili nga nata sa usa ka crisis, pero same situation, pero sultihan ta ka nagdiferensya na gina sa way of thinking nimo. Diferensya na sa imong perspective. Munang karon niya ako dinhi karon,
I'm helping you to kuan kanang give you a good perspective, a very good perspective that comes from the word of the Lord. Okay? So there's always an answer. Ayaw ka discourage. Love ka sa Ginoo. Di pa ni katapusan sa kalibutan. Di pa ni di sa pana katapusan, di po na katapusan sa imong kalibutan, sa imong personal nga life. Di na mao. There's always an answer. Okay? Parahan ta sa una. And lastly, allow the adversity or crisis to discover who you are. Okay. I'll say it again. Allow the adversity or crisis to discover who you are. I-allow. Kini nga kuan like akong gigon sa tunyagi, it reveals who we are. Okay. The moment mapiga ka karon magpapiga lang ta. Di ba? No, sa crisis mong god, grabe, gina-squeeze ta pag maayo ba? Ginapiga ta pag maayo. Ug kabalo ba ka? Diya sa pagpiga manggawas ang potential sa atong kinabuhi. Uban sa to magdumili lang papiga. Munang dili ma-reveal o magdi na to ma-discover kung kinsa ta sa sulod mismo. Magasakuan pa dili ka magpapiga. Nakasagara sa di mapiga o dili magpalata mo untol or madipyas mo langkot, di ba? Di wala nitabo sa imo. Dapat karon sa atong panahon mo ni siya nitabo. Gina-squeeze ta. Gina-squeeze. Dapat kung unsay dapat ang mugawas sa tua kung kinsa si Kristo sa atong kinabuhi. Una ata sa crisis karon, we are Christians, tuo ta sa Ginoo, na doubt kan Jesus Lord and Savior sa imong kinabuhi, dapat mugawas ang imong faith, mugawas ang imong pagka-faithful ni Lord, pagka matinud-anon diya sa Ginoo, di ka maghimog rason, daghang rason. Di mangod pastor kay karang crisis magid karon pastor. Lisod na pastor kay crisis karon. Ayo. Damor ka ginapiga karon, damor masukod kung kinsa ka. Diya sa sulod, mugawas siya. Muna allow the adversity nga I'm so blessed and happy no sa mga tao nga din panahon sa crisis matingala ka. Bisag naglisod sila matingala ka, gahatag lang gihapon, gakuan lang gihapon sila, faithful lang gihapon diya ang Lord sila kinabuhi. Diyan kita mo siya gin-allow nila nga yes na ay crisis pero it changed their lives. Nigawas ang tinuod lang nga potential kung kinsa sila diya sa Ginoo. Muna ang tinuod. Muna ang crisis gituyo ni sa Ginoo. Dili sa Bible do na example no nga kuan gingon dinhi. Sa Hebrews chapter 11 verse 32 to 33. I start with 33. Naay mga tawag dinig the heroes of faith. Okay? Nga without crisis sa ilang panahon, wala na reveal kung kinsa sila. Kabalo ba mo ana? Wala sila nang ailan kung kinsa sila. Okay? So, ayun sa dinhi, what more shall I say? I do not have time to tell about Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, and the prophets, Samuel and the prophets, who through faith conquered kingdoms and administered justice and gained what was promised, who shut the mouths of the lions. Okay, just ako tama din. Tanawan sila. Gingan lang din si Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, and the prophets. I would pick one, si Gideon. Okay. During sa panahon sa crisis sa Israel, kay nagpapadong man sila sa Ginoo, munang naay bugti ang nila pagpapadong sa Ginoo. To the point tungod sa crisis, wala na siya katuo nga mahimo siyang banggiitan nga sundalo or banggiitan nga warrior. Galit tanaw din niya, ana sa dinhi si kung basahan mo sa life ni Gideon sa Book of Judges dito, nagiyok na lang siya dito, nagtago sa dito sa langob kay nagiyok siya sa yang wet kay aron tago sa dito kay kung makita siya bawion dito patyon pigid siya. Pero you know what? Gitunga ang anghel sa Ginoo dito. Pag-abot sa anghel sa Ginoo dito, gingan siya, greetings, mighty warrior. Gingan siya sa Ginoo, mighty warrior na siya. In times of crisis, gingan siya sa Ginoo, you are a mighty warrior. Mutong ana si Gideon, kadit lang, kinsa imong giingnan na. Yes, siya naman dito sa isa. Di siya katuo nga mighty warrior siya. Ug tinuod man siya ning gituo siya sa pulong sa Dios ang kinabuhi. Panahon sa crisis,
na-discover niya nga tinuod giday unsa gingon sa pulong sa Ginoo nga mighty warrior siya, tinuod giday nga mighty warrior siya. He defeated the enemies. You know what? For 40 years, grabe, nakabaton og peace, nakabaton og abundansya, panalangin ang katawan sa Israel. During ato nga panahon, kay nga naman, na-discover niya panahon sa crisis kung kinsa siya. Gi-allow niya nga yes, naay problema, yes, di nato na ma-deny, pero I tell you, kani nga mga problema, you are made for times such as this, para mugawas na ikaw, dili ka part sa problema, karon nasutyan ka, dili ka part sa problema, karon sa atong crisis. Ikaw ako, sulbad. Amen? We are the solutions. Do not be part of the problem. The problem. We are solutions. Mga anak sa Ginoo, we are solutions. Okay? Naadin ni sa sulod sa to ang mga mighty warriors, di ba? Kita niyo mo din silang napagitan, silang Samson, silang Jephthah, si David, di ba? Tanaw si David. Kung walay gulayat ngayang atbang, of course, anoint sa Ginoo, dili ma-reveal ang iyang pagkabanggiitan o nahimo siyang hari. Of course, sa mga past experiences, pero makita niyo mo dito, makita to ang pinaka-ultimate niya nga away sa iyang kinabuhi. Katong time nga nag-away sila ni Goliath. And guess what happened? Dito na discover kung kinsa gid si David. Okay? Nakita sa mga tao. Okay? Of course, si Lord nakailan ng daan sa iyang kinabuhi. Kaya usahay mo kita, inani siya, mas maminaw pa ta sa gistorya sa tao or mga comments sa mga tao kung kinsa ta kaysa giistorya sa pulong sa Dios kung kinsa ta. You know what? Kung maka-discover lang ka kinsa ka diha kang Kristo, who we are diha kang Christ, I tell you, you'll make difference. You will do something nga out of this world nga di ka mo conform to the patterns of this world. Yes, inaana ilang ginay pero ikaw dili ka magpabilin diha. Nga naman naatay Ginoo. Amen. Naatay Dios. Ug naay mga saad sa Ginoo matinud-anon sa siyang mga saad nga mubuhat para sa tuwa. Amen. So, muna dinhi, kita nato dia. Ug tanawa ilang mga kwan dinhi. Kining gipang statement dinhi, yung mga kubasa na, balik ko na ko. And what more shall I say? I do not have time to tell about Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, and the prophets who through faith, see? Through faith, tungod silang pagtuo diha sa Ginoo, sa saad ni Lord sa kinabuhi, they conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised. Wow! Grabe. See? Panahon sa crisis, they conquered kingdoms. Nindaog sila mga gubat. Nagbuhat sila unsay maayo, unsay insakto, ug unsay saad sa Ginoo. Panahon sa crisis, ilang nadawatan, kaya nga naman, naa sila'y pagtuo diha sa Ginoo. You know what? Kining mga perspective na mong gihatag sa inyo, dili man ito kay nagbunga ni sa mong positive thinking. Okay na makabaton tag positive thinking, but you know what? Our perspective should come dili sa word sa Ginoo. Gikan sa pulong sa Dios. Muni dapat atong mga prinsipyo sa kinabuhi. O matingala ka, pag mubarog ka according sa principle, sa perspective, sa word ni Lord, mudaog ug magmalampuson kita. Sama ani mga tawana. They conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised. And they shut the mouths of lions. Grabe kayo. Atak mga bakba sa leon. Wala naman siguro sama kang Christ at itong example na ni si Daniel man. Diba? Itong sa baba sa leon, gihulog siya dito sa langob sa leon. Uy, lisod to eh. Uy, kag-crisis. Grabe itong crisis to. Life and death. Segundo lang. Pwede siya mamatay. Pero guess what happened? Mga tao nga naay perspective nga insakto. Nagatawag na to sa Dios. Naay pagtuo nga to sa Ginoo. Tanawa siya. Ang baba sa leon, mismo paak siya, natakuman. Yung anak siya kagamhanan ng Ginoo. Okay? So, another, akong isumpay din sa verse 34. Who quenched the fury of the flames, escaped from the edge of the sword, whose weakness was torn into strength. Wow. I love this verse, no? Ganang ko aning verse, no? Because of their faith. Okay? Remember, kini mga tawa na dili ni mga perfect. Pareha ni mo sa ako, pareha ni sa imo, para sa ko. Pero na sila pagtuo sa Ginoo. Ug tungod kay doon na sila pagtuo sa Ginoo, nakabaton sila insakto nga perspective sa kinabuhi. Okay. Munang, yung sa dini, who quench the fury of the flames. It talks about Meshach, Shadrach, Abednego, kung nakabalo mo na sa Bible, sa Book of Daniel, tanan niyo diha.
Isugba na sila, di-refuse para parehariya po sa life ni David, ni Daniel, pero wala sila nasunog. And, muna na kanindot, ganahan ko nga praise, whose weakness was turned into strength, and they became powerful in battle and rooted foreign arms. See? So, nahimo silang mga kusgan. Yes, namang kita yung mga kakuyahon, natay mga weakness, mga failures sa life. Pero if you have faith, diya kang Lord, God can turn your weakness into strength. God could defeat the battle nga atong giatubang karon. Remember, the battle is not yours. The battle is the Lord. Munang, guys, sa atong panahon karon, ang mugawas gid unta dapat sa tuwa. Ang atong pagtuo, kung kinsa ta diya sa Ginoo. Dili ka mayukmok nga klase sa tao. I would say, dili ka basta-basta nga klase sa tao. Anak ka sa Ginoo. You are a mighty warrior. You are chosen by God. You are loved by God. God will never leave you nor forsake you. Samot na sa atong panahon karon, di ka pasagdan sa Ginoo. And you know what? Dapat kita ang rise up karon panahon sa crisis. Ang World Health Organization, dagan sila mga chichiburitsi diya, unsa man diya, itong government na gipanghimo. Yes, naa sila maayo na, salamat sa ilang gipanghimo. But you know what? We are the solutions. Ikaw, ako, mao ang solution. Paggamit sa Ginoo. Karon sa panahon sa crisis, kita ang kamot sa Ginoo, kita ang tiil sa Ginoo, kita ang baba sa Ginoo para mo reach out nito sa uban. Munang karon ayaw i-miss ng opportunity. Oh, di ba? Balik ko nitong gigo ni Albert Einstein, in times of difficulties lies opportunities. Na ay mga opportunity karon. Especially sa ato nga mga nangalagad sa Lord. Especially kung ikaw nga magtotoo, nagsalig sa Ginoo, there's always an opportunity. Di lang sa blessing personal, di lang nga matagbo imong pagkinahanglan, but there's a big opportunity para mo reach out ngadto sa uban. And you know what? Sa atong panahon karon, we have this platform sa internet, sa kinikaron sa technology nato karon, that we could reach out people nga wala na to sukad na reach out before. Muna tinud. That's right. Ayaw ilimitay imong una-una. Remember, kung sa'y kalainan sa mga tao, successful o gatong mga unsuccessful mga tao, the way they think, their perspective, naga-deeper na siya. So, dapat sa itong panahon karon, kita ang rise up. That's why, rise up, people of God. You could do it. Ay tilo, makaya ni mo na siya. Not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. Makahimo kag difference sa atong panahon karon. Okay? So, I would pray right now, sa imo, I pray for you na karon sa atong panahon, karon nga mag-rise up ang mga men and women of faith na din mo conquer kingdoms, administer justice, and people whose weakness was turned into strength. Mga tao nga din mudaog sa crisis karon tungod kay duna sila yung mga Ginoo silang kinabuhi. Ikaw na siya, ako na siya. Una nga, I encourage you, no? Be available karon. You know what? Taas-taas naman ta karon sa atong crisis nga atong giatubang. Pila naman kabulan. Pero you know what? Wala ka pasagdi sa Ginoo. Wala ka pasagdi sa Ginoo. And I tell you, wala lang diyan lang kadili lang taman ta nga wala tagi pasagdan sa Ginoo. Gi-expectar po ta sa Ginoo karon nga gamiton po ta sa Ginoo ngadto sa uban. Okay? So, I pray that the Holy Spirit right now will fill our hearts. The Lord will fill our hearts with compassion. Kaya dili ta makatabang sa uban kung wala tay compassion. That's why una to i-nurture karon sa atong panahon ang atong relasyon dito sa Ginoo. Okay? Have time with God. Pray and read the Word of God. Lord, give me the heart of Jesus, Lord. A heart for the lost, O God. Gamita ko, Lord, as your instrument of your grace, Lord God. Ana, just pray, ana kayo. So right now, no, mag-pray ko sa inyo. Karon naman kada sa imong sa imong balay or asa ka karon naglingkod. I want you to pray with me. Okay? I pray una ang Holy Spirit magahatag sa imo og maga-change sa atong unahuna. Diba? Ma-transform mo tong mind. I pray that the word of God na akong gi-share karon will change sa imong pangunahuna, will change sa imong perspective sa kinabuhi. Dili kaluoy. Honestly, dili kaluoy. Karon sa atong panahon, you are blessed. Na naman, si Lord magagamit sa inyo. Okay? So I will pray, Father God, we thank you so much for
for this day, Lord. We thank you for your word na na-release karon, Lord. Sa matag kinabuhi, Ginoo, sa mga naminaw karon, Lord. I know you love them with an everlasting love. I pray that you would speak to them, Lord God, personally, Lord God. Lord, change our mind, Lord. Renew and transform our mind like the mind of Christ, Lord. And the way we see things, we look things, according to the will of God, to the purpose of God, to the kingdom of God, Lord. Because we do believe, Lord, na ang imong gingharian wala na apektuhan, sa crisis na mo karon, Ginoo. That's why, Lord, dili mi magpaapekto ang crisis, but we will rise up, Lord. We will rise up, Lord, as your instrument, as your hands, as your feet, as your mouth, ngadto sa ubang mga tao karon nga kinahanglan, Ginoo. Lord, I pray nga di ni ma-focus sa musa, ma-focus na sa pamilya, but Lord, we focus ourselves ngadto sa mga tao nga kinahanglan, Ginoo. Lord, salamat kayo, Ginoo. Di mi mahimong mga self-centered nga mga tao, di mi mahimong mga selfish nga mga tao. Sama kang Jesus, Ginoo. He gave His life, Lord. He gave everything para maluwas mi, Ginoo, gikan sa sala, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Give us the heart of Jesus, Ginoo. Give us the eyes of Jesus, Lord, right now, I pray. Nga among mga perspective, Ginoo, aduna gyud nakasubay gyud sa imong mga pulong, Lord, according sa imong word, Ginoo. Salamat, Lord. Bless your people today. Samtang naminaw sila, Lord. Ako sa nagisalig kanimo, Ginoo, panalangin mo sila sa pangalan ni Jesus. Amen. So igsoon right now, no, kung nakakadinig karon, first time ka nakapaminaw ani, then wala pa kay klaro nga relasyon niya kang Lord. Have a relationship with God. Si Lord dili wala si paki sa imong religion. Kami sa di mi paki-relihiyon, paki-relasyon. Yung ang Bible kung dawaton mo si Jesus, the Lord and Savior sa iyong life, God will give you the right to become His children. May mukhang anak sa Ginoo. So, God is knocking at the door of your heart. He wants to come in. Dawata siya. O dugay na siya na nanuktok sa imo. Kabalo ko kaila ka sa Ginoo, tama din, pero wala din. Pasulod sa Ginoo. And I tell you, it will change your life. It will change your mindset, your perspective sa imong kinabuhi. And God will bless you. So, right now, if gusto ka mo dawat, no, ang Jesus, the Lord and Savior sa imong life, repeat after me ang prayer. Okay? Pili ka mo sabat ang ibubuhay ni siya. Okay? Close your eyes and bow your head in siya. Father in heaven, salamat, Ginoo, sa imong dako nga gugma sa akong kinabuhi. Bisan ako makasasala, ikaw na higugma ka na ako, Lord. I humble myself. Forgive me sa akong mga sala, Lord. Karong orasa, Lord, akong gablian, akong kasing-kasing. Akong gimbitar si Ginoong Hesus. Sulod, Ginoo. Dawaton ko ikaw na Ginoog manluluwas sa akong kinabuhi. Ug sugod karong adlaw, Lord, usba ko, bag-uha nga akong kinabuhi. Lord, salamat kayo. Ako imo na, ug ikaw ako na. Kinitan akong giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So on right now, if you want to contact with us, if you want to connect with us, so feel free to connect with us. Na kay mga problema, struggle, mga pangutana sa kinabuhi, na kay mga gusto ka nga ma-ministeryuhan, gusto ka magpa-pray, feel free to contact us. So just a greater CDO, okay? So pwede ka mag-message sa amo diyan na mga tao nga mo willing mo tubag sa imong mo or willing mo tabang sa imo, ha, especially sa imong sitwasyon. Okay? So, God bless us all. So, I thank you sa imong pag-atag ug panahon karon. Ug stay safe and be healthy.